Kuway ni chow. Mahurot ka na ko ni. Itlog nga hilaw. Hotdo na ko gayo. Hotdo na ko gaon ni tanan. Dayon, kung gusto ka mag-viral ang imong video, maghimo og extraordinary nga activity diri sa YouTube. Ganahan ka mo ni guys. Hotdo na ko ni gaon ha. Sugod ta. Lord. Kaya ni Manilin? One. Muna niya akong panihapon ron ma. Ito ba? You got that yummy, that yummy, that yummy, yummy. Yeah, you got that yummy. Tastes like chicken. Lainay. One main down. Di na ko manhapon na ni ma. Pagkita mo itong walang sulod. Ha? Tayo sulod oh. Paita ning mangita kay kwarta. Wala pa na, wala na akong gikuan sa TV niyo. Ana na kay adlaw, wala kay itlog ko uno. Duha pa to. Ginawa sa kadjat. Number 3. Number 3. Tulo ako luha eh. Di na ko.